The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Matthew 24, 4-14. And Jesus answered and said to them, Take heed that no one deceives you. For many will come in my name, saying, I am the Christ, and will deceive many. And you will hear of wars and rumors of wars. See that you are not troubled, for all these things must come to pass, but the end is not yet. For nation will rise against nation, and kingdom against kingdom. And there will be famines, pestilences, and earthquakes in various places. All these are the beginning of sorrows. Then they will deliver you up to tribulation and kill you, and you will be hated by all nations for my name's sake. And then many will be offended, will betray one another, and will hate one another. Then many false prophets will rise up and deceive many. And because lawlessness will abound, the love of many will grow cold. But he who endures to the end shall be saved. And this gospel of the kingdom will be preached in all the world as a witness to all the nations. And then the end will come. Matthew 24, 40, 42, and 44. Then 2 men will be in the field, one will be taken and the other left. Watch therefore, for you do not know what hour your Lord is coming. Therefore you also be ready, for the Son of Man is coming at an hour you do not expect. 1 Timothy 4, 1-3. Now the Spirit expressly says that in latter times some will depart from the faith, giving heed to deceiving spirits and doctrines of demons, speaking lies in hypocrisy, having their own conscience seared with a hot iron, forbidding to marry, and commanding to abstain from foods which God created to be received with thanksgiving by those who believe and know the truth. Before we start our Bible study nining adlaw, gikinahanglan ng atong pagsusi sa atong tagsa-tagsa kakalag. Kuna na pawa kitay nabuhat ng mga sala nining adlaw, gikan kaganing buntag hangtod ni gayuna. Kining tanan nga mga salang nabuhat nato, mahimo lamang babag sa atong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios kon dili nato kini isugid ngadto sa tubangan sa Dios. 1 John 1:9 mao atong barugan nga nagaingon sa in English, if we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Apan alang kanimo higala, wala pa'y kaluwasan, giawhag ka nga gamiton ka ng imong free will aron ikaw makabuhat sa labing mayroong danon nga desisyon sa imong tibuok kinabuhi. Ang desisyon sa pagtuo kang Ginoong Hesukristo ingon nga imong manluluwas. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Busa sa hilo magamputa.
Bala na mga Dios, nagapasalamat kami kanimo nining lain sa mga adlaw nga imong gipadangat kanamo. Salamat o Dios sa imong grasya, buhi pa kami ning among lawas. Kini gumikan lamang sa imong kaluoy, sa imong gugma o grasya. Dili kami takos, busa. O ba ni kami karon? Pinagis pagtudlo ka na mo sa balang Espiritu Santo sa imong mga kamatuoran. Nga among madugang sa napundo na namong mga kamatuoran din sa among kalag, aron mo kini among pagagamiton sa mga adlaw ng Panginobuhi nga ingon nga imong mga anak. Kining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, mga higala, atong mga igsuon diyan ni Kristo. Welcome na usab. Niya pagkita sa atong tunanan nga giuluhan og apostasy, believers, occupational hazard. Okay? Sahay murag sango tanining atong mga okay, so mao kini nga atong pagahisgutan. Pagpalayon niini nga atong hilisgutan nga atong gisugdan kini mga pipila ka adlaw. So, apostasy. Naibaw ka na kung sa ibot pasabot nining apostasy. Apo, departing from, og stasia, stand ang atong pagbarog. We're standing, departing from the truth. Believers' occupational hazard, kining maong apostasy. Okay, padayon ta, din kita muhunong kagahapon nga diha sa ikaduhang Tesalonica, Kapitulo 2. Okay? Gisgutan diha ang pulong apate. A-P-A-T-E, apate, meaning deception, paglingla, lying to the human race. Mo kini ang atong tutukan. So, the gathering together unto Him, kini naghisgot, it is a reference to the rapture of the church. Okay? And ang matang magtotoo dinhi sa panahon sa simbahan is going up by physical death or the rapture, whichever occurs first. Sigon kung unsay muna. Mamatay ba ta sa atong lawas or sakgaon kita? Now, there's two ways for a believer to die. Ug wa ko magpasabot og on the ground or on the air or on the water. Ang akong ipasabot, having executed, having fulfilled the will of God for his life, or napakyas ba sa pagtuman niya. So it says sa versikulo 2 that you should not be shaken in mind or be troubled either by spirit, ang ipasabot pinagis doktrina, or by word, or by letter, ingon nga gikan kanamo. Kaya niyadtong higayuna, nagpakalat o nagsabwag man silang mga mini nga doktrina, false doctrines, stating that kadtong mga gipakalat nga mga false doctrines gikan kono ni Pablo. Paul was teaching this kuno matun pa nila, and they were lying. Namakak sila, baka kadtong tanan, they were karon panang panahon na, they were fake news. O gani ang sod, content of it nga sumapa nila that the day of Christ is at hand. Now, ang day of Christ dinhi is a reference to the time sa diyang si Kristo mo take over sa pagduma rulership din sa kalibutan at this second advent. Revelation 19:11 through 21. So niya ang tubag beginning at verse 3, let no man deceive you by any means. Well,
The first thing kinahanglan nimo masabtan about the first part of versikulo 3, mao ang pulong let. Kining let does not belong here. Ana kinis gitawag taog aorist, active, subjunctive, third person singular. O kinang gitawag og prohibitive imperative. Sa higayon nga ang sinultihang Greek language mugamit og pagdili kon prohibition. Dili kini siya mugamit sa giingon og aorist imperative. Mugamit kini sila og present imperative. Now this happens to be anaa sa aorist active subjunctive, third person singular gikan sa verb nga ex apatao. This is a beautiful word. Ex apatao. Kini nagpasabot og to deceive, kayang ex is out from. In this case, out from the truth. To leave somebody away from the truth of the Word of God, mao na giingon og distraction. Okay? Distraction, pagbalda, pagdisturbo. Now, it says, no one. Mahimo siyang mabaye ba siya o malaki, young or old. The gender does not make any difference. Ang edad does not make any difference either. No one deceives you, misleads you by any means for. And then, the next nga 5 ka mga pulong gisuwat nga italics. Nga gidugang sa mga translator sa in English aron sa pagtabang sa pagsabot sa mga English reader. Apan kini nagaingon og because if a falling away be first come, ug ang man of sin may be revealed, ang anak sa perdition, the son of perdition, dili mo dangat ka ng adlaw. Ana ata dinhi, you see, an almost a totally elliptical nga apodosis dinhi. Apodesis, okay. Just the prothesis is set forth, maingon ta. Mao'y hinungdan nga ang mga pulong sa italics gidugang dinhi aron sa pagpaklaro sa apodesis diining mao nga conditional clause. Apan ang pulong accept dinhi, it begins as third class condition. O doon na tayo duha ka mga verbs dinhi, ang conditional particle, ean, ean, ug ang negative nga maingon tang naga-negate sa verb dinhi, mao ang may, nga gigamit uban sa subjunctive mood. Adunay duha ka verbs dinhi. Ang una, the first one, is the aorist active subjunctive third person singular gikan sa verb nga erkomai. Kini nakanayon og if. Ang if kon a falling away first may not come. Now the falling away, here's the feminine negative singular. Og tanawa ang noun nga niya dinhi, apostasia. The origin o sinugdanan sa pulong apostasy. Apostasia. O kung imong hinumduman ang kahulugan nining maong pulong, stasia is a noun nga nagkahulugan og to stand, pagbarog. Apo nga nagkahulugan og away from. It's the origin nining maong pulong nga verbo aphistemi. Ug busa atong nakita nga ang pulong aphistemi producing apostasia is the origin nining pulunga. The noun nga nagagikan sa verb, o it is a reference dinhi ngadto sa worldwide apostasy nga nagalakip sa negatibong kabubuton niadto mga dili magtotoo toward ngadto sa God consciousness,
Ikaduha, ang negatibong kabubuton sa di magtutuo ngadto sa maayong balita sa kaluwasan, to the gospel. O ikatulo, the negative volition of some believers ngadto sa pulong sa Dios. Some, okay, dili tanan. So they are standing away from the Word of God. Though the context din is sa 2 Thessalonians chapter 2, naghisgot kini it's dealing primarily with the apostasy sa mga dili magtotoo, unbelievers. Ang ilang negatibong pagtagad, their negative response, ang ilang gahi nga pagtuwag o katiga sa ilang mga kasing-kasing adto sa pagkaamgo nga na Dios, God consciousness, o busa ang ilang pagka-negatibo ngadto sa maayong balita sa kaluwasan. So, kini nagpasabot og a standing away from or apostasy. Sabot? And it's not a reference sa pagsakgaw sa simbahan, no. It's a reference to worldwide apostasy toward God consciousness and toward the gospel. Now, kini mga butanga o hitabua will precede, muuna, sa di pa mo balik si Ginoong Jesucristo din sa kalibutan. If a falling away, a standing away may come first, muuna sa pagkaitabo, o compounding this prothesis, the man of sin may be revealed. Ang tao sa sala, mahimong ikapadayag. Aorist, passive, subjunctive, third person singular. Aniya ang ikaduhang verbo dinhi? Well, ang unang verb, mao ang erkumai. The apostasy may come. Erkumai. Apostasia, mao ang subject sa maong verb. Aniya ang ikaduhang verb. Nabitiway, sundan kay aron di kamawa sa passing. Aniya ang ikaduhang verb, apokalupto. Now, ang noun, pangalan, nga that is derived from apokalupto is apokalupsis. O ang pulong apocalypse, nga gi-anglicized ang titles libro sa pinadayag the Book of Revelation. The revelation of Jesus Christ, Revelation 1:1, that is apokalupsis. Nga nagagikan, it's derived gikan ning verb nga apokalupto. Nang dinhi ang kalupto, okay? Ang kalupto mismo nagkahulugan og to conceal something. Sabi di saya, pagtago o pagtabon o sa kabutang. Conceal. Apo, nato nang nahibawan, means away from. Ang pagpahilayo, gikan sa. So, it means, ang opposite, it means not to conceal, kundi ang pagkuha sa tabon. To uncover. To unconceal or to reveal. Ang pagpadayag. Ang giingon nga man of sin, this is a reference to the Antichrist. The man of sin may be unveiled or be real. Sabi di saya, ipadayag ang iyang pagkatinuod nga siya. Ana ka na sa aorist tense in a point of time. Ipadayag na kini siya, he is going to be revealed human gyud sa rapture of the church, pagsakgaw sa simbahan. Now, ato makita ang nagasunod-sunod nga mga pangitabo, the sequence of events nga may kalabutan ni karong taon. Karon, kini nga itong giingon og son of perdition, the son of destruction, mao kini ang mga pangan, the title of the Antichrist, is a reference to the Antichrist og atong mamatikdan nga duha ka ngan ang gidaan niini niya, the man of sin ug ang the son of perdition. Ang perdition nagkahulugag destruction, ang
pagguba. Okay? Gitawag kini siya the son of destruction. Gumikan sa negatibo niya nga pagtagad ngadto kang Kristo. Og siya gitawag og the man of sin. Sanglit mo patuo siya at he will claim to be God. Mo patuo siya nga siya kuno ang Dios. There is no greater sin. Wa nagyo mas labaw pag ang sala than for man to attempt sa pag-isa sa iyang kaugalingon to exalt himself in the stand in the place of God. Kining maong Antichrist is going to be the very embodiment of the quintessence of evil. Ingnon tag, mao ni siya kinahingpitan sa pagkadautan. Mao ba na? Sakto ba ang pagkabinisaya? Quintessence of evil. The very embodiment of the quintessence of evil. That is why he is known, pinagining duha niya ka titulo o pangaan, ingon man ilado kining ginganlag uban pang mga pangan. So, gitawag kini siya og the man of sin og the son of destruction. Og sa panahon sa tribulation o panahon sa kasakitan, mupatuo kini siya nga siya mao ang Dios. Ug mulingkod niya siya sa templo sa Dios, agi og padayag ug pagpatuo nga siya kuno lagi ang Dios. He is going to claim to be God. Small letter G. Mubalhin siya gikan sa iyang posisyon sa pagkakaroon din sa kalibutan. Mu-claim siya karong panahon to be the vicar of Christ. That is, siya kuno ang direkta nga tinugyanan, the direct representative of Christ on the face of the earth. Ang atong gisgutan din mao ang Papa over there sa siyudad sa Vaticano. The 109 acres over there just north of the Tiber River diha sa Roma. Anaa sa amihanang bahin sa Roma diha sa Italian Peninsula. Hari kini siya sa usa ka political empire nga nagtakuban, who is concealed niining kulto, niining religious system nga kisgutan diha sa libro sa Pinadayag excuse me, Kapitulo 17, ug moabot ang adlaw nga tingali kanang nagalingkod diha sa trono sa maong pundok, mao kana siya ang Antichrist. What a bao? Wa man tay way of knowing. Ug mao bagyod kana siya ang gitumbok nga gidudahan sa mga Kristohanon. Pero I do not think mao gyud na siya ang ilang gitumbok. Now, si Pablo nagkanayon diha sa bersikulo 5 sa 2 Tesalonica Kapitulo 2 bersikulo 5. Wa ba mo makahinumdom nga samtang nakig-uban pa ko kaninyo, ako kining gi-explain ninyo, ako mong gitudluan bahin ni mga butanga. Now, sa verse 6, and now you know, karon nahibaw na kamo, ana kana sa perfect tense sa verb nga eido, E-I-D-O. You have known in the past, uban sa resultang you still know it. That is, you believers in Thessalonica, if you still remember sa doktrinang gitudlo samtang diha pa ko uban kaninyo. Mao kini ang perfect tense sa verb eido. Ang pulong nga eido, it says time sequence, kaniadto, karon, gumabot pa, past, present, and future. Now, you have known in the past, naibaw kamus kaniadto, at the point of time, kamo nakakato ni ana, namely while I was there, samtang diha pa ako mong itudlo ang doktrina matud pa ni Pablo. O kung inyo kanang gi-retain, na pagka na nagpabilin diyan sa frontal lobe,
sa inyong kardiya, sa inyong kasing-kasing. Abi nimo, ang perfect tense usa kini ka completed action in a point of time sa kaniadto in the past. Uban sa resulta nga nagpadayon kini karong panahon na. It's continuing at the present time. Ang gihisgutang present time dinhi mao ang present time sa pagsulat. They still should retain ining maong nahibaw-an nilang doktrina. Siya miingon nga, inyo kining mga butanga na katunan, uban sa resulta, nga you still know those things if you retain that knowledge. Ug niya miingon siya, mao kini inyong nakatunan. What withholdeth that he might be revealed in his time? All right. Now, una sa tanan, ang pulong nga what dinhi, right, it doesn't occur. Okay? The word withholdeth dinhi ana sa present active participle neuter accusative singular. Gikan sa usa ka verb, it's actually a participle nga gigamit dinhi substantively. Now, if there is literally you have known inyong nakatunan uban sa resulta nga inyo pa kanang naibawan, the one withholding the verb here does not per se need to withhold. Let us have a better translation ini. Nagpasabot kini to suppress or to restrain. How valuable it is to be able to look at it in the original. Lamig yun pa kayo kung natong makita ang sa original. Diba? Apa niya itong pa ni ini? Niyadtong wala pa ni tingali may namduman ni mo kining verb nga kad eko gikan sa Roma kapitulo 1 bersikulo 18 ngadto sa 20. Specifically diha sa Roma 1:18 gaingon diha og the ones suppressing the truth. Kini nagpasabot og to hold kata as a preposition that means down. It means to hold something down or to suppress. Og diyan sa Roma 1:18, kini naghisgot sa negatibong kabubuton niadtong mga dili magtotoo kinsa misanong negatively ngadto sa God consciousness. They suppress their knowledge of the existence of God. Nasayod sila sa mga kinaiya sa Diyos nga mao ang sovereignty, righteousness, justice, love, eternal life, omnipotence, omniscience, omnipresence, immutability, or veracity. But they're designed to attract a positive response, positibong tubag, o sa pagdasig, pag-agda sa tao to seek relationship with God. Ang panang-negatibong tubag, negative response to the knowledge nga naay Dios, kini nagasuppress o nagatapinan ni mo kanang chad eko. Maurang verb sa participial nga porma nga gigamit dinhi. Siya nagkanayon nga imong naibawan o gana kini sa neuter accusative singular, the one suppressing or the one restraining. Okay, suppressing is from the Latin sup is up or sub is ub, means under or down sa ubos. Ang press means to push. Pero sa itong makita di sa Roma 1:18. Tumaw na, but pasabot, suppress. So I repeat, nakakini sa neuter accusative singular, i-gender ni ining participle neuter. Huwag kini maghisgot og dili magtutuwa, it's not a reference to an unbeliever. It's not a reference bahin og negatibong kabubuton. It's not a reference to a member of the human race. Naghisgot kini bahin sa Dios Espiritu Santo.
You have known the one suppressing or restraining. Imong naibawan ang nagaduot ngadto sa ubos. Ug ang gisgutan dinhi mao ang restraining ministry of God the Holy Spirit. Iyang girestrain ang dautan, evil karong panahon. He has been restraining evil sukad pa sa pagsud sa iyang ingnon ta o grand entrance nganis kalibutan o kaliwatan sa tao. Suma sa gisulti diya sa Genesis 3 verses 6 and 7. Og nagapadayon pa siya sa pag-restrain sa dautan, evil, bisan karon. Ug ang restraining nga gisgutan dinhi mao ang pag-restrain sa evil sa mga magtotoo. Ingon man ang iyang pag-restrain sa evil dautan sa mga unbeliever. Although ang context dinhi naghisgot sa pag-restrain sa evil sa mga dili magtotoo, unbelievers. Ug antong makita karong taon ang paagi nga iyang gigamit dinhi. But ang participle being used, ang gigamit, is a reference to pneuma, ang Diyos Espiritu Santo. Pneuma, P-N-E-U-M-A, pneuma. Usa ka neuter noun kini. Nagaingon kini og you have known the one restraining. Busa ang versikulo 6 nagkanayon og and you have known, and now you have known in the past with the result that you still know this. The one restraining ug ang Dios Espiritu Santo is the one restraining, and He is restraining ug aniya ang tuyo purpose sa context for Him restraining aron nga siya mapadayag in His time sa iyang panahon. Now, that He may be revealed sa iyang panahon in His time, o kinigihubad, translated, ingon nga usa ka gitawag og finite verb. Apan dili kini usa ka finite verb. It is an infinitive may gigamit dinhi. O kini gigamit dinhi sa context niini to show purpose. Ana kita gitawag og is prepositional phrase. EIS is prepositional phrase o kinilabihang klaruha in the original language. Gigamit ang is EIS, kining maong pulong usa ka preposition sa pinulungan nga Greek language nga nagpasabot nga kini nagagikan sa gawas of something into the inside of something. Pareho ra gud nga anaa ka dinha karon sa imong kwarto, sala baka imong gi-ace kanang kwarto nimo o sala, meaning you came into that room. Kasabot ka? I hope nasabtan nimo na. Pananglit, imong abrihan kanang imong refrigerator o ibutang nimo kanang imong kamot. Ang imong kamot, imong gi-ace sa refrigerator. Kasabot ka? If you're inside of something, that's in. If you go from the inside of something to the outside of something, that is ek. AK. Sabot? Now, kining preposition sa Grigo, klaro kayo. Mo ka na ang ace. O ang pulong ace, nagpasabot og to go from the outside of something to the inside of something. Okay? O by the way, gigamit kining punga in two ways sa bagong tugon in the New Testament. It is used either physically to go into the inside of something physically, or it means look into the realm of some doctrinal concept. O ang later way, ang maoy gipadayag din hining maong context. Now, ug ang tumong object ni ining maong gisgutang preposition, sanglit ang mga prepositions in Greek,
kanunay yung ana siya object and always precede their object. Ang object nining preposition nga is dinhi mao ang aorist passive infinitive sa atong verb nga apokalupto. Balik na punta. Inom ka pa sa apokalupto. Gigamit na po ni pag-usab dinhi. So na kining preposition nga is. Ingon nga preposition sa panahon nga mga preposition adunay infinitive as their object, they always take the neuter accusative singular sa article nga nagapakita sa case of the infinitive. O ganiya ang infinitive. It's from the verb apokalupto. Now, it is apokalupteni. Okay, apokaluptene. That is an aorist passive infinitive gikas verb nga apokalupto. Kini nagaingon og in order to be revealed aron nga ikapadayag. Kini nagpakita og tuyo, purpose. And the purpose takes us into the sphere of comprehension. Bahin o dapit sa pagsabot niini. Ug ang iyang subject mao ang masculine accusative singular of the third person personal pronoun autos. Okay? This is in order for him to be revealed. Aron nga kini siya mapadayag. Ug ang tawgon ta og end prepositional phrase nga mag-uban sa infinitive in this time, in his own time, in his ha-auto time, in his very own time, sa iya yung kaugalingong panahon. So nagpakita kini dinhi, atong ipakita kanimo kung giun siya gyud paggamit kining prepositional phrase dinhi. You have known the one restraining, and the purpose for your knowing this is so that you know for him, to be revealed. So ano ang subject? In order for him to be revealed in his time. Now, by the way, the him diha, dili kini ang Diyos, Espiritu Santo tuod. Dili. Ang him dinhi is a reference to the man of sin. Ayaw kalibog ha. Ang Diyos, Espiritu Santo, sa pagkakaroon, mao ang the one who is suppressing, who is restraining the appearance of the man of sin. Apan sa diha, nga the Holy Spirit is removed, na nang-giingon nga man of sin, ang Antichrist, ang lawless one, is going to be revealed. Ibutyag na kini siya. O sa ipakita niya sa context bahin ini, ang Diyos Espiritu Santo is going to be removed. Kano sa siya ma-remove sa panahon sa pagsakgaw sa simbahan, rapture of the church. O niya, human kuhaon na ang Diyos Espiritu Santo when God the Holy Spirit is removed sa iyang pagpuyos mga magtotoo in His indwelling of believers ug ang iyang restraining ministry nining higayuna is greatly minimized. Mao na kini higayon nga ang man of sin, kining lawless one, the one who is going to be like no other evil person that has ever been din ini ang kalibutan na, kini siya is going to be unsa? Is going to be revealed. Ibutyag na gyud kini siya niining tungura. In order for him to be revealed sa iyang panahon in his time. Now, adto tas bersikulo 7. Og kini nagkanayon og for the mystery of iniquity that already worked, only he who now will let until he be taken out of the way, and then shall that wicked one be revealed, and the Lord shall consume with the spirit of his mouth, and he shall destroy with the brightness of his coming. All right, the mystery of
iniquity. Ang pulo nga mystery dinhi mao ang neuter nominative or nominative singular of the noun mysterion. Now, familiar ka naman ining pungang mysterion. It is the mystery of iniquity. Now, ila man ning gi-transliterate most, okay, M-U-S-T, long E, okay, M-U-S-T, long E, R-I-O-N, mysterion, okay? Mao na yung pulong that is translated in mao nga context of mystery. One nila kini i-translate, ila kini i-transliterate. Now, ang translation nakahulugan og to take the meaning from one language to another. Pareho pa ng lispulong head. Head ba? Kanang pangu. O. Sa in English, head. Sa Espanyol, cabeza. Diba? But, if we transliterate it ngadto sa in English, its spelling is the same. Pareho ra. Apan kung hubaron o i-translate ka na nato ngadto sa in English, it means head. Sabot? Translation then means to take the meaning from one language to another, while transliteration means to take the letters from one language to another. And anay higayon nga kinahanglang i-transliterate ug kana maong paggamit sa proper nouns, names of persons, mga ngan ug mga tao, ingon man mga lugar, names of places. Apan, we are dealing with common nouns. Ma-concrete man kana sila o ma-abstract. It is whether they are dealing with physical reality or non-physical reality. Sama pa nang lits balay. Kini, common noun man, where we call a concrete common noun. Kana nga, kana nagadil man ta og physical reality. Ang pulong nga love, o sa kini ka common noun. Apan non-physical kana siya nga pulong. Bisan todo gigamit kini siya both on physical and non-physical realm. They are both common nouns. Gusto? Now, balik na itong mysterion. Ang mysterion, common noun kini siya. Apan wa kini nila i-translate. Ila hinoong gi-transliterate kini. O tingali, ila itong gi-transliterate tungod kay bisan tuod there was a perfectly good word, anang niinis in English, apparently, they did not have the courage to pagbuhat niya na. Now, ato rin kong tanahon o giunsa nila pag-transliterate kini. So, mysterion, ilang giilisan o gipulihan ang letra nga U ngadto sa Y. Nanana. O ang ending letters nga I-O-N, ilang giilisan kini og Y. So, yung gawas, kining pulong mystery. Nasabtan ba di mo? Nakasunod ka ba? Mao na ilang gihimong transliteration ini. Ilang gi-transliterate. Dili translate, transliterate. Mao pod ang pulong baptize. It is from baptizo. It's been transliterated instead of being translated. Ang pulong mysterion means something. Kini naghulugan og secret sa in English. That's the meaning of the word. Mao na ibut pa sabot. Secret. And there are some 17 ining maong mysteries. This mysterion gikan sa Bag-ong Tugon, New Testament. Ug sa matang higayon nga gamiton kini, it is always transliterated, inay i-translate. The secret, okay? Mao na ibut pa sabot. The secret of iniquity. Bueno, ang pulong iniquity is not a bad translation.
anay daghang nakalaing mga paagi nga matranslate kining iniquity. Apan ang pulong dinhi mao ang feminine genitive singular sa noun nga anonia. Anonia. Now, one of the words sa pinulungang Grigo alang sa wa. Mao ang pulong nomos. That is a masculine word. Nailaing pulong nomia. That's a feminine word. They translated it iniquity. Well, iniquity is fine. Apan ang more accurate nga translation mao ang lawlessness. Ug ang lawlessness is a term that refers to revolt and defiance. Pagsupil ba o pagrebelde sa standard sa Dios. Ang tanang sala iniquity, but all sin is lawlessness. Sabot? It involves revolt, batok sa Dios. Kato sila si Adan o si Iba. Siya lang pagkaon sa gidili nga bunga sa kahoy of the knowledge of good and evil. Mao kadto lawlessness. A revolt and defiance to the standards sa Dios. I mean sa Ginoo. Kadtong maong hitabo, ang pagsupil nila sa una tang ginikanan batok sa standard sa Dios. Mao kadto ang una nga act of lawlessness sa kasaysayan sa kaliwatan sa tao. All sin, whether it's mental attitude sins, of unbelief, negative volition of fear, worry, envy, jealousy, pride, bitterness, hatred, etc., kining tanan lawlessness. Samtag na. It's all a revolt against God. Nagaingon kini literally og the secret of lawlessness. Now, ang pulong mysterion correctly translated now to secret. A biblical mystery or a biblical secret na kahulugan kini nga ang Dios has chosen to keep secret hangtod niya ng higayon as He chooses to reveal it. O kining secret of lawlessness revolt batok sa Dios nga diin mo kabuot kini iyang kinatumyan the zenith atol sa tribulation period. Apan ang Antichrist nga nagahari ni kalibutan nasod sa katapusang tulong tunga katuig sa tribulation period and claiming to be God o mamugos, demanding simbahon siya under the penalty of death. And its origin diha sa Kapitulo 3 as characterized the human race throughout its history. All evil, whether in a believer or in an unbeliever or in evil angels, ang matag buhat og sala. Every act of evil gitawag og lawlessness. Ang secret of lawlessness sa pagkakaroon, nagalihok na. It is already working. The word already is an adverb that means something is in its continuous condition of existence. O ang pulong work dinhi is a present passive indicative third person singular from the verb energeo. Ug bisag wa ka magtuo Grigo, naibaw kag unsay gipasabot nining pulong energeo once you see it transliterated. Energeo, E-N-E-R-G-E-O. Unsay buta-sabot? Energeo. Energized. The secret of lawlessness is already being energized. And what is lawlessness? It is a revolt against God. And what's the origin of revolt against God? Negative volition sa bahin sa di magtutuo for his knowledge of the existence of God, ang iyang pagkasayod sa pagkaana ay Diyos. Mao ni God consciousness, Romans 1:18-20. The 5 points of heathenism
and the revolt of therefore the unbeliever ngadto sa maayong balita sa kaluwasan to the gospel. It's already being energized. O ginomdumi. This is written in the vicinity sa ikaunom nga dekada sa unang siglo. It was already being energized then. Og nagapadayon pa kini sa pagka-energize sa pagkakaron. And what energizes it? The negative volition sa dili magtotoo energizes revolt against God. Ang sekreto sa giingon nga lawlessness pagkakaron is already being energized. Now, the rest of verse 7 says, He who now letteth will let until he be taken out of the way. Alright? He who, the rest of the word for who here, there is no relative clause, but actually a present active participle, ug di na lang nato kumplituhon ang sentence to which it is written. Literally, nag-ingon kini og the one now, right now, letteth, katingalahan kini ang pulong nga let sa in English, nagkahulugan og to allow or to permit. Sa karaang in English, wa ka na magpasabot sa ingon niya na. It's a good translation for 400 years ago. But it's almost ready to translate kining verb nga let is almost the dead opposite. Hapit ang pagkaatbang niya sa let, sa buot yung ipasabot ni Ines in English. Amazingly enough, kining maong pulong has already been used sa context ni niya mismo. Ana kini sa present active participle masculine nominative singular gikan sa verb nga kat echo. Now, di nita ko ito busa pagkakaroon nato ipadayon ni ugma. Niya kita mag-isgot sa kat echo. Okay? So, ayaw sipyat sa pagsunod ni ini ugma og ayaw sipyan yun ni mga punto din sa doktrina nga dili ang ngay natong kalimtan kinahanglan nato kining masilsil gyud maayo kining bahin nining niya pa kita magadupot nining apostasiya lagi og so sa imong pagpadayon silsil gyud mo matuho gyud mong but pasabot nini magampo ta. Bala na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo nining lain usab nga higayon sa among pagpakigambitay kanimo ug sa imong mga pulong. Salamat sa imong pagpatinaw kanamo sa dugang mga kamatuoran bahin ining mga butanga nga may kalabutan sa amon ng mga katapusang mga adlaw sa di pa kami nimo kuhaon sa panahon sa pagsakgaw or physical death, whichever comes first, busa. Andama kami kanunay sa among pagbarog, among baruganan diha kanimo. Ing tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among bugtong manluluwas. Amen.